Happy weekend ug welcome sa tanan nato nga mga higala nga nagsunod sa atong tulumanon ang takna sa pagtuon. Nalipay kami mga kaigsunan nga sa kanunay nagpakig-uban kamo niining atong usa ka oras gyud nga pagtuon sa atong leksyon matag semana. Karon nga week atong tun-an mga kaigsunan ang ikaupat nga topic sa atong lesson for the entire quarter mga kaigsunan. Ug kini nga lesson karon semana mao ni ang daw pinakasentro sa atong pagtuon sa basahon nga gisulat ni Pablo alang sa mga taga-Roma. Mga kaigsunan, krusyal kini nga punto tungod kay niya dinhi mga kaigsunan ang dako kayo nga konklusyon nga gihatag ni Pablo alang sa mga Kristohanon nga Hudiyo didto sa mga taga-Roma mga kaigsunan nga nalambigit pag-ayo sa dako nga buhat o pagpasantop mga kaigsunan sa ilang relasyon ingon nga mga Kristohanon sa sag-usa. Apan posible ilang nalaktawan mga kaigsunan ang tinuod nga kahulugan sa pakigrelasyon diha kang Kristo. Karong semana ato kining pagatukyon ug ang uluhan sa tong lesson karon nga semana mga kaigsunan sa English nagkanayon justification by faith. Ug sa Bisaya pa ang pagka-pinasaylo o ang pagka-matarong pinaagi sa pagtuo. Nagkinahanglan ni mga kaigsuonan og hugot nga pagtuo og lalom-lalom nga kinaadman nga gikan sa Dios samtang atong pagatukyon kini nga topiko. Busa atong pangayoon ang panalangin sa Balang Espiritu una sa tanan pinagis pagampo kuyog ni Pastor Nildo Mama. Among langitnon nga mahan, Dios nga makagahom sa nga tanan. Dili matukib ang among kalipay nga among natagamtam ang imong grasya, kaluoy ug gugma sa matag usa kanamo. Karon amo na sa pagatun-an ang leksyon, tuguti Ginoo nga imo kaming tagaan og langitnon nga kaalam, nga pinaagi niini amo kining masabtan og labaw sa tanan among makinabuhian. Kay kini ana ay dakong kalabutan sa pagkamatarong nga gihandom sa matag tawo nga buot makabaton sa kasiguruhan sa kaluwasan. Ako nagahangyo kanimo Ginoo nga palihog panalangini ang tanan nga nagapatalinghog sa mga radio, nagasudong sa ilahang mga television sets, sa ilahang internet o unsa man nga mga pamaagi nga sila makahimo sa pakig-uban kanamo sa pagtuon. Palihog ibubo kanila ang pinasahi nga panalangin nining pinasahi nga kahigayunan nga ilang gihatag pakigtuon sa imong pulong. Ug usab ako nagahangyo kanimo kuno gali nga naamay nagaproblema palig ihatag kaniya ang kasulbaran niadto makatawhan nagabalatian maluoy ka Ginoo ihatag kanila ang kaayuhan ang nagmasub-anon kadasig paglaom ilang batunan diha kanimo. Amen. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin kanamo ug salamat sa kasiguruhan nga imong gihatag kanamo nga kining among pagtuon maghatod kini sa kasiguruhan nga kaming tanan nga nagahimo sa pagsalig pagtuo diha kanimo makabaton sa kaluwasan unya sa imong pagbalik kaming tanan makapuyo sa langit ng pulayanan sa wa nagyoy katapusan. Salamat sa pagtubag sa pag-ampo pagpasaylo sa among mga sala. Silang madawat tungod sa ngalang Hesus, bugtong pa sa mga luwas. Amen. Amen. Daghang salamat kayo, Pastor Nildo, sa maong halad sa pagampo. Mga kaigsuonan, kuyog na to karon ang ato gihapon ng mga guest, mga igsuon, ang regular natong nakikauban din sa takna sa pagtuon. Katong nagampo kaganina, natong Associate Publishing Ministries Director nga si Pastor Neil Mamak, o niya ang atong bulak niining atong pagtuon karon mga kaigsuonan ang atong First Lady sa South Philippine Union Conference, ang Women's Ministries Director in the person of Ma'am Pinky Gulfan. So kini nga team mga kaigsuonan kanunay ni nga magpakiguban kaninyo usahay magkabaylo-baylo ni tungod kay dili available ang atong mga kaubanan sa tanang panahon. Now let's go back to our topic. Pero sa dili pa ta moadto dito sa unahan mga kaigsuonan, mas maayo tingali nga ato na pong mahimo ang atong usual nga ginahimo nga mao ang pagtimbaya sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod kanunay ni atong tulumanon takna sa pagtuon. Gusto na mong i-greet ang atong mga kaigsuonan nga nagtan-aw karon sa ilang mga TV sets. Unsa nga channel ang inyong naabot din ha?
ilabi na gyud sa GSAT Channel 33. Nalipay kami nga panalangin kini sa Ginoo nga kanunay ninyong masunod ang takna sa pagtuon alang sa dugang kasayuran ug impormasyon sa atong pagtuon sa leksyon matag simana mga kaigsuonan. Gigreet namo ang atong mga kaigsuonan dinha sa Zamboanga Peninsula Mission under the leadership of Pastor Elvin Salarda, Pastor Sumbilon ug ni Sir Ronald Ramos ug sa atong mga directors o mga district pastors ug mga kaigsuonan nga matag simana nagtan-aw gyud niining atong tulumanon nga takna sa pagtuon. I also greet our church members, mga kaigsuonan o mga pastors, mga magbubuhat, maingon man sa atong mga higala nga nagtan-aw niini nga programa karon gikan sa Western Mindanao Conference. Pastor June Kidit, ang atong pinalanggang presidente, Pastor Pamunag, ang atong executive secretary, ug si Sir Siloy Godilano, ang atong treasurer, and of course, district pastors and our department directors. We greet you, a happy weekend, ug sa tanan nga naabot sa atong Sibya, pinaagi mga kaigsunan sa social media, diya sa Facebook ug sa YouTube mga kaigsunan. We rejoice in these special blessings nga bisan asa nga tumoy sa kalibutan gaabot kining atong program mga kaigsunan diha gyud mismo sa inyong mga screens. And we greet you all a happy weekend. Pastor Nildo, I would like to give to you the chance. Ato pong pangumusta nga ato nga mga kaigsuonan o mga magubuhat kauban nato sa kaumahan sa Northeastern Mindanao Mission nga gipanguluhan ni Pastor Max Dante Obos uban siyang executive secretary si Pastor Nimrod Saramosing o ang ilahasab nga ato diha nga treasurer si Sir Cirilo Baal uban nga mga directors o mga district pastors and such pastors. Kumusta ka mo diha? Uban sab sa ato nga mga kaigsuonan nga nagmakugihon sa pakiguban kanato sa ato nga programa dinhi sa takna sa pagtuon. So kami manghinaot nga ang Dios kanunay magahatag kanato pinasahi nga panalangin kaalam nga kining atong pagtuon maghatod usab sa kalambuan sa atong pagtuo. Mayman usab pastor sa atong mga kaigsuonan dito sa Davao Mission. Amen. Happy weekend ninyo tanan mga kaigsuonan. Happy weekend ninyo tanan din ha. Ug salamat gyud sa inyong pakiguban sa atong mga programa. Atong presidente din ha si Pastor Jerry Patalinghog, si Pastor Edwin Magadaro ug si Sir Lawrence Lamera. Ato na lang i-appeal pod ang sa Southern Mindanao Mission o sa ang atong kaugalingon diri nga taga North Central kay basig malimtan padayon pastor. May usab sa gisuggest ni Ma'am Pinky din dili gid nato pwede malimtan ang Southern Mindanao Mission. O ipanguluhan kana ni Pastor Rene Rosa, Executive Secretary si Dr. Miranda ato ti Sir Bing Sanes. So kumusta ka mo din ha? Uban sa mga kaigsuonan nga nagmakugihon gyud sa pag-uban kanato sa itong programa, atong nilangga nga mga district pastors at pastors kanunay nakiguban sa mga kaigsuonan. And ang atong host nga conference mga kaigsuonan dinhi sa NCMC, actually dako kayo ang atong ministeryo mga kaigsuonan sa NCMC. Gani human niini nga weekend mga kaigsuonan magsugod dako kayong kalihukan sa mga young people kana sila conference-wide nga Andrews Camp. We are inviting all our young people to participate in the event. Magkita tanin niyo dito mga kaigsuonan sulod so sa kasimana kay kining inyong sulugoon mauni ang gitahasan mga kaigsuonan nga modala sa tanang devotionals buntag o gabi. We will see you there sa Kauswagan mga kaigsuonan dinhi sa Cagayan de Oro City. May usab sa atong mga workers, mga doctors, mga nurses, mga administrators nga na-assign karon sa Adventist Medical Center Iligan. 2 weeks ago, mga kaigsuonan, I was with them. Nindot kaayong panimalay sa mga workers ang atong naalagaran mga kaigsuonan sa AMC Iligan during 1 week of the spiritual journey with them. Nya gisaluduhan ako mga kaigsuonan ng inyong pagkamay-niton. Labi na gyud kang Dr. Ed Nadal ug sa iyang pamilya, kang Pastor Vic Navarro ug sa tanan nato nga mga chaplains mga kaigsuonan nga nag-serve sa AMC Iligan, and many of the families nga dili na nato ma-mention gumikan sa kadaghan nila
Salamat kay sa Ginoo sa inyong pagkaminiton ug sa ministeryo nga inyong gipadayon sa pagbuhat. Amen. Now, let's go to our lesson sa tanatong mga kaigsuonan. By the way, mga igsuon, sa nilabay nato nga quarter nga pagtuon sa Book of Galatians nga gisuwat gihapon ni Pablo, mga kaigsuonan. Daghan kayo sa atong mga Adventista ang medyo na ukay ug medyo na hasol ang ilang tanlag, mga kaigsuonan, pag-abot na niining topikuha, kaluwasan o pagkapinasaylo pinaagi sa pagtuo lamang. Gani karon gyud nga semana, mga kaigsuonan, espesyal kini nga pagtuon gumikan kay niabot na kita sa punto sa labing sentro, mga kaigsuonan, sa mensahe ni Pablo alang sa mga taga-Roma. And in fact, another significant aspect, mga kaigsuonan, this year we celebrate 500 years anniversary sa Protestant Reformation, mga kaigsuonan, nga gipasiugdahan ni Martin Luther, who was a monk. Usa siya ka mungha, mga kaigsuonan, sa iglesia. Unya siya may nahimong pangulo sa Reformation tungod kay iyang nabantayan, mga kaigsuonan, everything that goes on in the church was seemingly oppressive, mga kaigsuonan. Nya nasabtan niya nga aron ang usa ka tawo makaangkon sa pasaylo sa sala, daw dako kayong kabahin sa unsay mahimo sa tao, iyahang pagsakripisyo, iyahang pagdumili sa iyang kaugalingon, pagsakit sa kaugalingon, to the very extent nga bisan ang halad, ang gismos o ang mga penance, mga kaigsuonan, giisip na sa iglesia nga ikapalit tungod og alang sa grasya og kaluwasan sa makasasala. Og nadiskubrihan ni Martin Luther, mga kaigsuonan, he being a devout monk, mga kaigsuonan, mukamang pamagani siya, mulakaw siya paingon sa pulpito, sa altar, nga magluhod, sakripisyo lang yun, pagsakit sa kaugalingon, aron kunuhay maangko niya ang pabor og pasaylo sa Ginoo. But when he came across the Book of Romans, mga kaigsuonan, didto siya nahangangha, gumikan kay iyang nadiskubrihan nga ang kapasaylohan sa sala dili og dili gyud maangkon pinaagi sa sakripisyo o sa bisan unsang butang nga mahimo sa kamot sa tao, kundili pinaagi lamang sa kamatayon ni Kristo didto sa Kalbaryo, sa cross. Busa tungod niini nga discovery, mga kaigsuonan, nagsugod ang Protestant Reformation, which is today already 500 years, mga igsoon. So, basic kayo, mga kaigsuonan, nganong niabot ang Protestant Reformation, tungod kay gusto nilang pamatud-an, mga kaigsuonan, nga ang kaluwasan dili mapalit, dili mabayran, kundili usa ka libre nga gasa sa Dios alang sa tao. Dili na niya kinahanglang sakripisyuhan, dili na siya kinahanglang mubuhat pagdaghang mga milagro, mga kaigsuonan, aron siya makabaton sa grasya, kaluoy og pakigrelasyon og pagtagad sa Dios, which is a free gift, mga kaigsuonan, nga gihatag ni Kristo. Now, murag taas-taas kayo ang atong pasiuna ni ining bahina, atong basahon, mga kaigsuonan, ang atong bersikulo nga saguluhon ni ining simana, atong hangyoon si Ma'am Pinky, mga kaigsuonan. Murag ang imong gisaysay, pastor, ang overview to sa atong leksyon, Yeah. nga kumpleto na gyud kung ato to siyang pamalandongon, kumpleto na to siya. Alright. Nga explanation sa tibuok ka semana nga pagtuon. Giingon dinhi sa Roma 3:28. 3:28 nagaingon, busa ginaisip nato nga ang tao gipakamatarong tungod sa pagtuo, gawas sa mga buhat sa kasuguan. Wow. That's something significant, mga kaigsuonan. So, kini nga bersikulo, mga igsuon, medyo dako kayo ang atong angayang uting kayo nini, which I believe majority of the Adventist believers, mga kaigsuonan, nakasabot na gyud sa kahulugan niini. Pero daghan-daghan paghihapon ang maglisod paghangop o pagdawat niini nga kamatuoran, mga kaigsuonan. But nevertheless, this is the very core sa atong pagtuon niining simanaha, mga kaigsuonan, og sa kinatibuk-an nga sulat ni Pablo alang sa mga taga-Roma. Pastor Neil, basing naa kay gustong ika-explain about the verse. Yeah, salamat kayo, Pastor Hes. Dinhi atong mahibaw-an nga
si Apostol Pablo gasulti gahisgot siya mitungod sa pagkamatarong panagis pagtuo. Yeah, amen. O yung gi-compare ka na dito sa pagbuhat subala sa kasuguan. So ang unahuna manggod sa uban nga kung maghimo ka o maayo subay sa kasuguan, mahimo kang matarong. O kana gisaysay din sa atong leksyon nga mao ni gi-practice sa mga Hudiyo kaniadto. Yeah. Mao na nga grabe sila kayo ka stricto when it comes to the law, obedience of the law, keeping the law. So atong nakita nga kini siya nga practices, nakita ni nga dili ni siya mao. Busa si Pastor Pablo ga saysay siya nga dili pinaagi sa pagbuhat sa kasuguan, dili pinaagi sa pagtuman sa kasuguan nga ang tawo matarong. Makaduwag mong gunta daghang mga tawo maingon nga di na mo kinahanglan nga maglagay ko sa Ginoo nga ato kung nagbuhat man kog maayo. Wa man ko'y kontra nang hatag man ko, igug man akong silingan. So, wa ko'y problema. Sayang unahuna matarong siya. Pero sa Apostol Pablo mga kaigsunan, iyang gisaysay nga dili nimoy basihanan sa pagkamatarong. Kung dili ang pagkamatarong nato diha lang yun sa atong pagtuo kag Ginoong Hesus. Alright. O gitawag ka na siya pagkamatarong diha sa pagtuo, justification by faith. Okay. Karon Maningki. pastor, Yeah. kung kani nga teksto mo atong basihan sa kung dinirata mo pilit ba? Yeah. Sigurado gyud mga masig kita murag magduha-duha na. Nga pwede ra di ay og pagtuo na lang gyud ang atong Basihan. ang atong Basihan. basihan, Yeah. ang atong padakon pwede na ta nga mamalikas, pwede na ta nga di na motahod kay maluwas naman lang dayta. Okay. Nga pinaagi na lang sa pagtuo. Alright. So ang teksto dili nato sumbagayon kay na may teksto diri sa Santiago 2:26 nagaingon nga ang pagtuo Yeah, that's right. nga walay binuhatan patay. So murag og sa chapter pa ni og sa libro pa ni kini nga teksto nga atong mabasa sa Roma 3:28 kabahin lang ni sa atong tibok simana nga pagtuon. So mga Alright. kigsuonan, ayo mo pagkalibog diha kay ato ning tukion pag-ayo. Amen, amen. Okay, Okay. praise the Lord. Ato ning sugdan mga kaigsunan, no, na ato namang yun ning na-engage naman kita din ato ning ayuhon pagsinsilyo. Mao ni ang hulagway mga kaigsunan sa usa ka tawo nga nagtuman sa sugo. By the way, there is nothing wrong with the law. Ang balaod mga kaigsunan sa ato nang gibalik-balikan og tuon sa milabay nato nga mga leksyon mga igsoon, giingon ni nga this is the perfect replica of God's character. So hingpit Amen. ni mga kaigsunan, kung ang Dios balaan, ang balaod balaan. Kung ang Dios nun is divine, and of course the law is also divine mga kaigsunan. Kung ang Dios walay kinutuban, mausad na ang balaod mga igsoon. So, ang kinaya sa Dios, naa diha sa balaod, and there's nothing wrong with it. Tagaan mo na kung hulagway mga kaigsunan nga naa dinhi sa atong introduction sa leksyon. Mao mong guni ang kahimtang. Tungod sa balaod, ang tawo nakita siya nga sad-an. Bisan sa atong sistema sa pamalaod sa atong nasod mga kaigsunan, walay mapriso kung dili siya supak sa balaod. Unya, there is an illustration here mga kaigsunan nga adunay usa ka sinumbong ni atubang siya sa huwes mga kaigsunan o gumikan siya nga atraso sa balaod, angayan siyang panisan or kastiguhon sa capital punishment nga mao ang kamatayon. So andam na siya nga mamatay tungod sa iyang sala kay gibati niya nga angayan na gyud siyang kastiguhon mga kaigsunan. Apan sa takulahaw lamang mitunga ang mupuli sa iya. Kining mupuli sa iya mga kaigsunan, dili ni takos nga patyon kay wala ni atraso, wala ni salaod nga nahimo, pero ni voluntaryo lang gyud siya nga hawason siya gikan sa maong kahimtang nga patyonon pinagis paghukom og ni ay tao nga mipuli sa iya mga kaigsunan. And because of this, kining makasasala mga kaigsunan na hawa siya gikan sa tanan niyang atraso kay naay mitunga nga mupuli sa iya. As Christians mga kaigsunan, we are this type of the criminal. And the substitute mga kaigsunan nga mitunga mao ni si Kristo.
og pinaagi sa pagkamatarong ni Kristo, pinaagi sa iyahang walay mansa nga kinabuhi mga kaigsuonan, kining iyang gihalad nga kaugalingon mga kaigsuonan, ingon nga puli kanimo og kanako, imbes kay kita ang hukman sa kamatayon mga kaigsuonan, Jesus experienced it for you and for me. Ug tungod niini mga kaigsuonan, maluwas kita. And I will tell you, dili ni mahimong posible kung ikaw nga gipakamatyan ni Kristo mudawat ni ani pinaagi sa pagtuo. Daghang kayong uban nga mga tarong nga mga tao nga wa gyud ka agi bisan o gamay lang nga binuang, wa gyud ka pamakak, wa gyud ka pamalikas, wa gyud ka pangusi, makakita sila og tao nga kriminal, rapist unya ang ilang kapamilya ang biktima. Pagkahuman karon nag-ingon ang mensahe sa Biblia nga kung mutuo siya si Kristo maluwas siya. Usahay kining mga walay mga binuhatan nga dautan makaigsunan, moingon ni nga ka-unfair ba pud ana sa ingon lang ni ana kasayon? Yes, it is. But it requires faith mga kaigsunan. Ingon gyud ni ini kasayon ang kaluwasan tungod sa kamatayon nga gisakripisyo ni Kristo sa iyang kinabuhi dito sa Kalbaryo sa cross. And that's it. Okay, so you have Pinky. mentioned, Pastor, that the law, which is the Ten Commandments, is specifically, it is the replica of the God's character character. of God. Now we know nga, kining kasuguan or the moral law, di ta mo gawa sa akin, daghan ra bang kasuguan. Kining moral law, nagapasantop sa ato ang mga kaigsuonan nga that our God is not a selfish God, but He is a loving God. So unsa man nato pagkahibalo nga ang atong Ginoo labing man nga Ginoo o cruel ba na siya kung wala tay kahibalo pinaagi sa kasuguan. Yes. Di ba? So ang kasuguan may function. Kini siya mao'y magtudlo sa atoa nga kini ka nagtahod sa Ginoo nga gamhanan nga mao'y nagbuhat nimo. Yeah. So in other words, ang balang kasulatan nag-explikar po nato the transgression, sin is the transgression of the law. Di ba? Yes, yes. So bisan kinsa nga nakalapas sa pagbuhat, no? Nakalapas og pagbuhat sa kasuguan, paglapas sa kasala. Nakasala. So, ug ang bahin sa sala kamatayon, ug ang imong gi-explikar nga ang kamatayon kadtong nakasala. Oh, yeah. Oh. So wala tay paglaom. Ang tao man, kita man ang Yes, makasasala. yes, So wala tay paglaom. But because of God's love, iya tang gustong luwason. Di man gid ta makahimo ana kay bisan pag-unsaon nato pagpakamatay sa tanang maayong buhat, Kuwang pata. kuwang Kuwang sa pa. kwarta o sa Kuwang pa imong patang ihawon. himuon nga kwan. Dili kita matarong sa tubangan sa Ginoo. So Amen. here is Jesus Christ nga ning come in siya tungod sa iyang dakong gugma sa ni anang tawhanang nga iyang gihimo nga nagmalipason. Amen. So wala man ang kini ninduta manggod ani nga leksyon mga kaigsuonan kay ang Ginoo nagaingon nga wala kinahanglan nga dako tag kapital, ang atong kapital nga himuon pagtuo ra diining Amen. usa nga gipadala sa Ginoo Yeah. nga nagpakamatay aron kita maluwas. So justified just as if we have not sinned, Yes. because we are now given salvation through this one Jesus Christ. So mga kaigsuonan, nindot kaayo nga ang kining maong teksto dili lang ta mo pilit diha kay kung moingon ta nga therefore gipakamatarong ang tao sa pagtuo lang gawas na sa kasuguan. Amen. Yeah. Na mga daot ta ani. Okay. Actually mga kaigsunan, diri sa atong lesson, nagisgot gyud si San Pablo mga kaigsunan og dako nga emphasis ni ining balaod. And just in case curious ta mga kaigsunan og unsa ginang naa sa balaod, nganong niingon man gyud si Pablo nga di na makaluwas. Pero actually mga kaigsunan, sa amon nang giingon, there's nothing wrong with the law. Pero bisag unsaon magunatog paningkamot nga atong mahimpit ng mga butanga, dili gyud na mo ay makapahimuot sa Dios mga kaigsunan. Nga makapahimuot sa Dios ang iya ra gyung anak nga mo'y mutabon nimo regardless of who and what you are. Now, there is atong lesson naghisgot ta og balaod mga kaigsunan. Pero kining balaod uliting kayon mo ni kayo mga kaigsunan, taas-taas na ang atong nadagan sa panahon.
We will take a short break ug mubalik kami pagkahuman niini nga pahinumdum mga kaigsunan. Ayaw ka mo paghawa din na. Aduna kabay buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala ug kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel. Welcome back mga higala. Salamat sa inyong pagpabilin din ha sa inyong pagsunod ni ining atong tulumanon takna sa pagtuon mga kaigsunan. Sa among giingon kaganina, naganam ni og interesante og lalo mga atong pagtuon mga kaigsunan. Atong nalakbitan kaganina sa wala pa ta mag-break ang mahitungod sa balaod. Unsa man gyud ang balaod alang sa usa ka Hudiyo mga kaigsunan. Basically, nakahibalota nga alang sa usa ka Hudiyo, ang balaod would refer to, of course, number 1, the moral law, ceremonial law, civil law, health law, and in general, mga kaigsunan, even the entire first 5 books of Moses was considered the law or kining Torah. And in a general sense, mga kaigsunan, bisan pa ang tibuok Old Testament, mga kaigsunan, nga mo ilang available nga Bible kaniadto mga kaigsuon, was simply the rule of faith alang sa mga Hudiyo mga kaigsuonan. Pero di-emphasize ni Pablo nga kining balaod was weak in a sense nga dili gyud ni siya sarang makaluwas sa tao. Nganuman, this was in contrary to what Paul has found out. Mo niya nakaplagan kay siya mismo kaniadto Hudiyo man sad siya, Parisiyo siya, o niya stalwart siya sa pagtuo sa mga Hudiyo mga kaigsuonan. So kasabot siya kung sa ilang binuhatan kaniadto, and as a convert to Christianity mga kaigsuonan, nga nakasabot siya nga ang kaluwasan niya pinaagi lamang sa kamatayon ni Kristo, nakita niya ang dako nga kontras mga kaigsuonan ug ang rason ngano nga nagtuo ug nagbantay sa kasuguan ang mga Hudiyo mga kaigsuonan. Number 1 nga rason ngano nagbantay sila sa kasuguan, aron mas moduol sila ngadto sa Ginoo. Mao nang ilang rason. And in fact, one of their traditions mga kaigsuonan, speaking of Sabbath keeping, na balik-balik na nato nig emphasize nga ang mga Hudiyo mga igsuon aduna sila'y belief nga kung hingpit nila nga mabantayan ang balaang adlaw ng igpapahulay, even for only one day, moabot ang ilang Mesiyas mga kaigsunan. So mao na ang ilang line of thinking mga kaigsunan. Therefore, keeping the law for them mo'y usa ka butang nga mupaduol sa Dios diha kanila. And it went to the very extent mga kaigsunan nga gihimo nila ni ingon nga pakita-kita lang sa mga tao niining bahina. Pero abi niyo mga kaigsunan, this is not to discredit the law. Naay katuyuan ang balaod mga igsuon. Unsa maning tuyo sa balaod? Number 1 nga giingon diri sa atong lesson mga kaigsunan, it reveals gibutyag niini ang mga sipyat og ang sala sa usa ka tawo. Di ka kahibalo nga nasipyat ka kung walay rule nga nag-ingon ayaw pamakak. Kung walay balaod nga nag-ingon ayaw pamakak, bisan pagkapila ka namutbot diha, di ka kasala sa pamutbot. But since there is law, nakahibalo ka nga kana siya sayop gyud na kay gilatid gyud na mga kaigsoon. Mao na ang purpose sa balaod. Ipakita sa tao nga siya nakalapas og siya sad-an. Ang ikaduha nga role sa balaod mga kaigsuonan is that by design dili gyud ni makatangtang sa imong sala. Kung baga mga kaigsuonan, nasa itong una-una manggod, gusto na itong tarungon ang atong sayop kaniadto pinaagi sa paghimo og husto. No. Dili gyud na siya mooy mutabon mga kaigsuonan sa imong nahimo ng sala sa milabay. Pinaagi sa imong paghimo og husto. That's not the solution to that problem mga kaigsuonan. So, ang function sa balaod mga kaigsuonan is simply
to tell us nga sayop na ta, nalayo na ta, di na ni mao, na diskaril na ta makaigsunan. Og ang pagsunod ni ini, paghimo sa gi-require ni ini, wa ni nagpasabot nga kay nahingpit na nimo na karon, natabunan na tong sa una. Naamang gud tay murag balanse nga gihunahuna ang mga kaigsunan, naa sa tong pangunahuna. Actually, maunay hinungdan nga milugwa ang reformation. Kay ngano, gibutang nila sa mentality sa tao nga naatay duha ka timbangan, ang usa timbangan sa tanang atraso, magkabugat ni unya moingon na punta nga kinahanglan na gyud ko magbuhat og maayo kay aron mo balanse madungag-dungagan ning akong kabuutan, mo balanse ang equation makaigsunan, which is totally wrong mga kaigsunan. Kay once an offense is being taken mga igsoon, dili na ginimo na matabunan pinaagis mayong binuhatan. So, ang balaod, dili makaluwas mga kaigsuunan sa tao. But despite that, napay katulong katuyuan mga kaigsuunan. Ang katuyuan sa balaod, kahibalo man tang nakasala tao niya, nakahibalo tang ang balaod, dili gyud na mo imusulbad sa imong sala. Ang ikatulong nga role sa balaod mga kaigsuunan, according to our lesson, is mauni ang mutuklod nimo nga mangitag solusyon sa problema sa imong paglapas niini. And the only solution is si Kristo mga kaigsuunan. Amo na ning gi-emphasize nato ning nasabtan mga kaigsuunan, gibalik-balik daghang dili makauyon nga moingon ta nga ang balao dili kaluwas. Kay ang tinuod mga kaigsuunan, si Kristo ra gyud ang makaluwas. Ang balaod mulikay na nimo sa pagkadautan mga kaigsuunan, but the law, however, naapoy lahi nga function ng balaod mga igsoon, matud pa sa katuyuan sa Ginoo, kining balaod gituyo ni sa Ginoo aron magiyahan ang tawo nga pinasaylo, ang tawo nga linuwas, unsaon nga magkinabuhi siya ingon nga pinasaylo og linuwas. Mauna ang purpose sa balaod mga kaigsunan, magiyahan ang tawo sa pagkinabuhi ingon nga linuwas. Now, dinhita mga kaigsunan karon sa pagkamatarong sa Dios. Mao gini ang gihisgutan sa atong lesson. Dili ang pagkamatarong sa tawo pinaagi sa iyahang maayong binuhatan, kundili ang pagkamatarong sa Dios maoy makaluwas sa tao. Pastor Nildo, what do you think of this? Salamat, Pastor Hes. Tuloy mga kaigsunan, kung atong subayon ang ato ang lesson, ang ato ang mga teksto nga pagkatunan, kini gi-relate kini siya sa Romans 3:21. Nagisgot kini siya mahitungod sa pagkamatarong sa Dios. So kini pagkamatarong sa Dios atong nakita gikinahanglan ni kanatong tanan, because ang atong pagkamatarong is just like a filthy rag. So dili lang kay trapo siya, pero hugaw pag yun nga trapo. So mao na nga dili gyud ta maka-achieve ni ining pagkamatarong. Pero pasalamat ta sa atong lesson nga nagasaysay dinhi, gisaysay dinhi nga ang atong pagkamatarong will be justified through faith. Pero mao ni siya karon nga ni dinhi atong nakita the righteousness of God, ang pagkamatarong sa Dios. Kini siya nga pagkamatarong sa Dios, gisgutan kini siya righteousness from God. Gikan sa Ginoo, meaning dili ni mahimo sa tao. Dili ni siya mabatnan pinaagi sa pagpaningkamot sa binuhatan sa tao, kundi gikan sa Ginoo gid ni siya pagkamatarong. Ug unya kini siya ang tao dili gid siya makahimo unsa may requirement niini nga makabatunta sa pagkamatarong sa Dios. Ingon dinhi gi-illustrate kini pag-ayo dinhi sa Spirit of Prophecy sa Selected Messages Book 1 367. Righteousness is obedience to the law. Ang pagkamatarong di ay kini siya nagkinahanglan sa pagtuman sa kasuguan. Sama magunay sa usa ka tawo nga atong ihulagway nga nay tawo nga nahulog siya sa nasakay sa barko, nahulog siya. Dili gi siya kahimo nga mahawas gikan didto sa iyang paghagbong sa dagat. Except kung naay motabang sa iya nga mahawas siya didto. So sa pag nahawas siya didto, atong i-consider igsoon nga kanang dagat mo na ang yanang sa kasalanan, tanang kahugaw tanan na diha ugo niya ang tao dili mahawas dinha.
pero niya mahing tabang si Ginoong Hesus. Sa diha nga nahawas na siya, pinaagi Ginoong Hesus, ang tao nga na luwas nagikan sa iyahang pagkahulog dito sa dagat, pwede na siya suguon. Muna ang kasuguan, gikinahanglan ang pagtuman niini. Nya gipadayon kini siya, the law demands righteousness. And this the sinner owes to the law. But he is incapable of rendering it. So, the only way in which he can attain righteousness is through faith. Okay. So, pinaagi lang yun sa pagtuo. So, importante kayo. So, atong hinumduman nga, wala ni magkasinumpaki, kining justification by faith o ang pagtuman sa kasuguan. Yeah. Oo. Because, kung kita gipakamatarong pinaagi sa pagtuo, we have now the power to obey the law. Oh, yes. So, Yes. kaya nga no, gitagaan ta kagahom sa Ginoo ni ana. And remember, nga bisan pa na matarong kita, di nagpasabot nga di nata magsipyat, di nata makasala. Ang nakanindot sa Apostol Pablo, siyang sulat sa Galacia, na siya gisulat din sa Galatians 3:24. Galatians 3:24 nga din wherefore the law is our schoolmaster to bring us unto Christ. Yeah, amen. And that we might be justified by faith. Amen. So, ang solusyon gyud nato mga kahigulaan, mga kaigsunan, bisa na atay pagtuo, painumdumi, nga basig baris kuryo ta nakasala man gihapon ko. Ayaw ka balaka, di po ta nga magpakasala lang gyud punta. Apan aniya din ang kasuguan mao sa gi-explain ganiha ni Pastor Hesbon na mo na musulti nato nakasala ta. Og unya kana siya may mudgiya nato paingon ngadto kang Ginoong Kristo. Kay pinaagi lang sa atong pagtuo diha kaniya nga maoy ato nga substitute matod pa. Nga instead kita mo nakasala mo ipatyonon siya napakamatay, makabaton kita kasiguruhan diha sa pagkamatarong nga gikan sa Dios atong mabatnan. Amen. Salamat kayo, Pastor Neil, sa punto nga imong gipasipot mga kaigsunan. Kini manggong pagsabot nato sa balaod ug grasya mga kaigsunan, ang ayan ginato ning ibalansi. Kay kung dili ta kabalo mo balansi niini mga kaigsunan, makaingon ta nga moabot ta dito sa point nga cheap grace nga grasya ra man day makaluwas, so pwede na ta maglapas-lapas. Di man day na makaluwas ang balaod. No. Dili gina siya moy katuyuan mga kaigsunan. In fact, kining grasya mga kaigsunan, gihatag gini sa Dios nato nga walay bayad, libre, and that is undeserved on the part of the sinner. Di gyud takos mga kaigsunan nga pasayloon, pero nevertheless, despite of the fact nga kita dili takos pasayloon mga kaigsunan, di pasaylo tas Ginoo, mao nay grasya. Unya naay duha ka terminolohiya mga kaigsunan nga gigamit karon dinhi sa atong lesson sa pagkamatarong mga kaigsunan. Una, gitawag kinig to justify, o ang ikaduha nga pulong, nahimo siyang righteous after being justified. But in the real sense mga kaigsunan, sa Griego nga original nga pulong, usara ang ilahang root word nini mga kaigsunan. So, kining to justify or pagpasaylo mga kaigsunan is equivalent with the term righteous or pinasaylo. Kay gipasaylo ka as in mga kaigsunan, wa na gyud kay sala. Dili mangguni usahay malink mangguna to ning panguna-una nato sa tao. Pastor, mangutan na tingali ta. Ngano man gyud nga atong gikinahanglan ang pagkamatarong sa Dios. Yeah. Tungod kay siya lang man ang matarong. All right. Ang atong pagkamatarong sumala sa atong nasgutan, trapo, mahugaw ta bisag unsaon pa gyud natong pagkabalaan. So, ang ultimate ana nga panginahanglan mao nga ang pagkamatarong ra gyud sa Dios, mao ang angayan og dawaton mismo. Okay. Sa Dios nga amahan. Yeah. Di ba? So, dili gid nato ni siya i-separate nga ang atong pagtuman, no, ang atong pagtuo ni ining usa nga mao lamang ang dawaton tubangan sa Ginoo, ang kamatayon ni Ginoong Hesus nga maong bayad sa sala, nga maoy makadala nato sa grasya, sa kaluwasan, pinaagi nining pagtuo. So,
dili gid magbulag ng kanang pagtuo nga may buhat ka pinaagi sa pagtuman sumala sa iyang kabubuton, di ba? Yeah. Kay unsaon man nimo pagpabarog ngang imong pagtuo nining usa nga naghatag ni ana kung wa kay binuhatan. So pinaagi ra gyud gyapon mga kaigsuonan sa pagpakita nato sa gitag obedience to the law kay ngano man mao man ni siya ang atong pagpakita nga nahigugmata sa Ginoo ug sa atong isig ka tawo. In fact, mga kaigsunan, lisod kayo alang sa usa ka taong sad-an, ha? Usa ka taong makasasala nga wala pa siya masettle diha sa Ginoo nga motuman siya sa balaod. In a sense, mura siya Hudiyo nga dili mo dawat ni Kristo, magsige na lang siya balik-balik og hingpit siyang kaugalingon pinaagi sa pagtuman og unsay gi-require sa balaod. Now, sa ato nang giingon kaganina, gibalik-balik na itong mga kaigsunan, ang gipunting actually sa balaod mga kaigsunan, si Ginoong Hesus. Muni ang sipyat sa Hudiyo nga panghuna-huna mga kaigsunan. There's nothing wrong with keeping the law. Pero they kept that aron mga kaigsunan mahimuot kunuhay ang Ginoo nila. Pero ningon ng Ginoo, dili na mo'y nakapahimuot sa ako. Ang makapahimuot sa Dios makaigsunan, walay lain nga persona. Si Kristo ra ang iyang anak. Kung nakahinumdo mo dito sa iyang bautismo makaigsunan sa suba sa Jordan, milugwa dito ang presensya sa balang Espiritu pinaagi sa salampati nga milupad dito sa iyang ibabaw makaigsunan. And the voice of the Father came out. Nadungog sa tanan nga nagsaksi niya itong bautismo ni Kristo. Kung sa gingon samahan, mauni ang akong anak nga kaniya may kahimuot ako. Kibali mga kaigsunan, gi-offer sa amahan ang iyang anak ngadto gyud sa Jewish nation. Pero ang problema karon, nagunahuna ang Jewish people mga kaigsunan nga aron mahimuot ang amahan ang Dios sa ilaha, magpa-cute-cute sila, magpabuutan-buutan sila to the extent nga natawag nato ni sa mga kaigsunan og legalism. But despite of that, ang punto diri makaigsunan plain kayo, walay bisan unsang exhibition nga mahimo sa usa ka Adventistang Kristohanon nga sarang makapahimuot sa Dios. Ang iya ragyong anak mo'y makapahimuot o gusto kang mahimuot ang Dios sa ato, magpatabon ta sa himaya ug sa pagkamatarong sa iyang anak. Mao na ang righteousness of Christ mga kaigsuonan. Gani ang word nga gigamit ni Pablo dinhi, propitiation, kuyaw kay na nga word sa English. Kung gitan-aw na sa kahulugan sa dictionary makaigsunan, ang word propitiate mura siya og to appease. Nga kung binisayo nato aron maoy mo alam-alam, si Kristo makaigsunan maoy mo alam-alam sa amahan pinaagi sa iyahang virtue in behalf of me. So, klaruho na to ni, dili gyud ang akong pagkabuutan mga kaigsunan maoy makapahimuot sa Dios, kundi ang kabuutan sa iyang anak nga maoy mutabon nato. Now, speaking of the law, nga sige na to ginabalik-balik si Ma'am Pinky, nag-ingon gid siya nga kinahanglan atong balansihon kay dili gyud makita ang imong pagtuo nga buhi kung wala kay binuhatan. Of course, this is it. Okay. Mo kini ang giingon ni Pablo ang iyang panapo sa iyang claim nga the law of faith excludes boasting, kanang pagpasiatab. Kung ang usa ka tawo, no, mamatarong pinaagi sa iyang mga binuhatan, posible nga makapanghambog siya niini. Sa to pa iyang ipasigarbo iyang kulo nga maluwas gyud ko kay maayo kong tao, manggihatagon ko. Kana ma-example lang na. So, kung siya mamatarong pinagi sa iyang binuhatan, righteousness by his own works, di ba? So, mao na nga si Ginoong Hesus, mao gyud siya ang atong punting sa atong pagtuo, kay ang tanan nga mga credit iya sa Ginoo man gina paingon, wala na lain ta nga daygon og simbahon mga kaigsuonan. Ang Ginoo ra gyud kay siya ra man gyud nagbuhat nato, wa may lain. Bisag sa atong papa ug mama gilamiton man gyapon na sila sa Ginoo.
no? So aron nga isipon ta nga dili na makasasala og dili na ta silutan sa kamatayon nga way katapusan, si Ginoong Hesus ragi makahatag nining maong tanyag nga mao ang nagtubo sa atoa. So pagtuo ra gyud nato dili sa kasuguan kundi sa kang Ginoong Hesus nga mao'y nagpakamatay alang nato. Yeah, that's very basic makaigsunan. Ang muluwas dili gyud kita sa atong kaugalingon. Bisan pag unsaon ka kamayo mo langoy kay nalunang nakadiha sa dagat sa pagkamakasala makaigsunan, bisag unsaon nimo naglangoy di gyud ka mahawas diha. Si Kristo ra gyud ang muhawas nato mga kaigsunan. And besides that, gi-emphasize gina sa atong leksyon kay mao mo gani ang dako nga misconception mga kaigsunan. Actually in the real sense ngano nga daghan kaayos tibok ang tibok kalibutan ilag yung gi-misapply o gi-misunderstand kining gisulti ni Pablo. Pag-ingon ni Pablo nga apart from the law, without the law, any person is being justified. Moingon din sila, o tanawa, kamura gyud mo ipakibalaod. No. Dili na tinud mga kaigsunan. Kaya ang buti pasabot ni Pablo diri mga kaigsunan was very basic. Gusto lang niyang ipakang sa unahuna sa mga Hudiyo nga dili gyud ang ilahang national security, national pride, national identity mo hinungdan nga ang Ginoo mipili nila kundili pinaagi gyud sa iyang gipadala nga anak nga ang tao iyang luwason. Kay mao man niyang gidisregard. Actually hangtod karon makaigsunan pipila ra gyud in town sa mga Hudiyo ang midawat niya ng kamaturan ni Kristo. And in fact, the world today, and we all know nga ang Jewish country makaigsunan sa pagkakaroon naghuwat lang gihapon og Mesiyas nga moabot, which is the proof nga giingon ni Pablo makaigsunan nga pinaagi lang gyud kang Kristo ug wa masipyat si Pablo sa emphasis. Actually, bawion nato tong giingon nato kaganina nga dili pinaagis balaod, unya gi-misinterpret ni sa daghang mga tao. Usa ra gyud ang rason makaigsunan nganong miingon sila nga tanawa wala nagibalaod lagi. Dili ang napulo ka sugo makaigsunan kundi in particular usa lang kabahin ni anang napulo ka sugo. Kaingnon nimo sila dili baka musugot day ka nga wala na ning panapaw. Ay dili ta manapaw oy. Yeah. Mutuo ta ng balaod pero maingon sila wa na ang balaod tungod lang sa usa ka rason makaigsunan. Ay kaupat And you know that. Kini rin yung adlang igpapahulay mga kaigsunan. Kung nagbantay ka sa igpapahulay, ayaw ka gool nga ingnon ka nga dili na mo'y makaluwas nimo kay ang tinuod nga nakaluwas nato mga kaigsunan si Kristo. Pero dili mahitabo nga makatuman ka niya anang sugua mga kaigsunan kung wa ka mahimong linuwas. Ayaw naghimo ang hinungdan nga aron maluwas ka kung dili gituman nimo na tungod kay kaya na nimo nang tumanon kay giluwas na ka sa Ginoo. So, Pastor Hes, Pastor kung atong lantawon tong lesson, arang yung kanindot. Amen. Kay naitaw, kita nga tao dili magita mahimong matarong. Pinaagi lang yung sa grasya sa Ginoo, na nagkinahanglag pagtuo. Ngadto kang Ginoong Hesus nga mao'y nagpakamatay alang ka nato, mabat na nato kapasayloan, madawat nato pagkamatarong sa Dios. So ato ma-reconcile kini siya, atong masumada ang atong leksyon nga obedience of the law is by product of being justified. Yes. Yes. So nahimo nato kita gatuman sa kasaguan mga kaigsunan tungod kay nabat na nato ang grasya sa Dios ug nagbaton tag pagtuo diha kang Ginoong Hesus. So ang atong pangayoon sa Ginoo din makabaton kitag pagtuo nga walay pagduha-duha nga pagmatarungon ta sa Ginoo. Ang problema man sa tao kung makasala ta, magluhuna tag ipasaylo ba ako murag wala man. So ang pagtuo diha maoy dako kaayo nga factor nga ato nga developon atong pangayoon sa Ginoo kay kana siya mupudos kana pagtuman sa kasuguan. So karon nagtuman ta sugo sa Ginoo. Di nagpasabot nga kita aron matarong ta kun dili produkto na sa atong pagkapinasaylo o pagbaton sa pagkamatarong sa Dios. Ubat ilang ko kon. Ubat ilang ko ana pastor kay nindot manggod nga karon establish na nato nga kang Ginoong Hesus gyud ta mo focus nga pinaagi sa atong hugot nga pagtuo gyud. So in order for Jesus to save us, we must be close to him. Yes. How can we be close to him? So simpre atong tubanon ug unsa iyang gipangayo nato nga diha na pud ta di kita magawas kay by loving him with all our heart. That is the only way we can show to God, to Jesus and to God
that we are worthy of His grace. Amen. So, And nasitol ta salvation. dihang bahina mga kaigsunan. Lami pag ginunta kayo ilampas nga to sunahan pero nahurot na nga atong panahon, magkita lang gihapon ta sa sunod na to nga episode mga kaigsunan. Unya, in parting gusto na kong tiwason kining punto diri mga kaigsunan. The person who is justified by faith, ang tao nga napasaylo og nahimong matarong pinaagi sa pagtuo sa gihapon magbantay sa balaod sa Dios. Gani ang labing tunod niini, siya lamang nga pinasaylo og linuwas ang mahimong motuman sa sugo mga kaigsunan. Amen. But remember, dili gyud nato pwedeng trabahoan ang atong kaluwasan. Kay kining kaluwasan makaigsunan, dili ni bayad, dili ni sweldo, dili ni suhol sa imong pagkabuutan. Kun dili kining imong pagkabuutan makaigsunan, mao ni balos nimo sa imong pagkalinuwas. Sa dili pa nato ni pagkatapuson makaigsunan, kami magadapit kaninyo nga hangtod sa sunod gayon magkinit-anay ta makaigsunan uban sa mga panalangin sa Dios. Atong pamation kining halad sa musika makaigsunan sa dili pa ta moampo sa panapos. Among dalaygon og silimbahon nga Dios sa kitasan sa mga langit. Dako kayo ang kalipay sa mga kasing-kasing nga among naabtan ang lintunganay sa kaluwasan nga imong gihatag ingon nga libre nga gasa alang sa imong mga katawhan. Yes, Lord. Salamat sa kamatayon nga halad ni Ginoong Hesus bisan na iyang kinabuhi wa niya igsapayan tungod sa imong dakong gugma alang kanamong tanan. Yes, Lord. Tuguti nga among kahatagan og luna ang iyang sakripisyo dito sa Kalbaryo sa cross dinhi sa among kasing-kasing ug among ihiklin ang among tawhanon nga mga binuhatan ug tawhanon nga paningkamot aron sa ingon ni ana mas labi pa kaming mununot diha sa pagpasalamat kanimo Amen, Father. ug sa pagalagad nga walay puas bisan hangtod pa sa imong pagbalik. Amen. Panalangini ang tanan nga mga kaigsunan, mga Sabbath School teachers, members, o ang tanan nga naabot ni ini nga programa. Among itugyan kining tanan kanimo o Dios uban sa pagpasalamat ug sa hingpit nga kapasayloan sa among mga sala sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen.
Ay, kalimot man. Ya, If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Hope Channel viewers are loyal, encouraging friends and neighbors to watch. Why? Our viewers believe that Hope Channel not only enhances living, but changes lives through its compelling lineup of programs. Documentaries take subscribers around the world and back through time, visiting places where history was made. Fascinating biographies open up the lives and times of people who made a difference. Travel programs transport the viewer around the world, demonstrating how people work together to make a better planet. Inspirational programming challenges viewers to experience the joy of discovering faith values and offer spirituality as an important part of a balanced lifestyle. Health and lifestyle programs teach disease prevention and make healthy living simple and attractive. Hope Channel programs provide invaluable support for developing healthy relationships and strong communities. Welcome to donor-supported Hope Channel. Aduna kabay buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala o kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel.